Sa GY gikarnap ang bata. Oh, Gikarnap ang bata mga idol gikan sa GY. kidnapper sa restaurant. Oo. Pero pag kita sa kidnapper na bata, Gikarnap diyon. oh, gikarnap. Sus likaduwas mga bata ron karnapon. Ning kaila ka ni kuan mar ni kin dungkoy ba mamak. Ay, doon ko ay marbet. Mamak ba dungkoy mamak katong kuan ba katong Oh, mamak laray ba? malagi. Oh, O katong ingon ba ipit oy. Anga oy katong ano. oh, ipit. Oy. Ingna ko no mar katong anga oy. Ang, oy. Ida simi ipit ko ani ba? Ipit ko ani ba? Kimaw kaya ano? Sikat mo na. Kumaom na si Dungkoy Mamak manggunagot. Ano mingon na? Oh. Oh. Tana-tana gusto mga fans, tanawar to mga fans na. Ina hi. Hi. Daraw dara cellphone to. Ina hi. Angay. Ipitan nila. Ida ipitan. Narigas kang Bay Ramon, na Bay Ramon. Na Bay Ramon, bay. Na Bay Ramon, diha lang ka. Palabig inom ha. Ina Bay Ramon ba? Ramon. Oh. Ako ba yun ba? Oh. Naipit eh. Angay. Oh, ipit. Betul, sige tama na ito. Oh. Lagi. Apuhan, matay man. Oh. Kinsa man to? Selena. Oh. Anong buwan na ba? Ganong exercise. Oh. Par, magpalansang mo kuno kamar. Lang palansang amar. Tinuod amar? Karon si Mana Santa? Usar dai mag. Magpakuan ra ka ganing. Ludog asin. Pagkuhan ako ito dito diya. Sa to? Ito nang pagkuhan ako ba? Katong Oh, katong nag-vlog nimo? oh, vlog. Ya. Si, O kinsa mo to nga vlogger? Kinsa mo to nga vlogger mar? si Pikot. Pikot Pikot niya. Mayangan, Babin. Marvin. Idol mao din yung nag-viral sa una ni Kuan. Naabot ba kan si Kasuho ato? Wala. Wala ka kaabot ni si Kasuho. Oh, pero daghan tong nitabang ni Mamar katong diha ka sa likuan no, namagos ka no. Sus. Salamat ato kinsa to nga vlogger gani. Si paano Pikot sige. Pikot oh. Si Marvin. Oh, paki-follow dai ni Pikot dai. Unsa yang insa may iyang kining channel? Pikot or Marvin? Unsa may nga siyang channel? Yang Bariles ko no. Dako ni Bariles mar. Aga. Mayagan no. Tag 160 ang 160 ko nung kilo. Style lamas. Tag 20 ang putos. Isda po di isda. Ikan sa GY gikarnap ang bata. oh, Gikarnap ang bata mga idol gikan sa GY. kidnapper sa restaurant. Oo. Pero pag kita sa kidnapper na bata, Gikarnap diyon. oh, gikarnap. Sus likaduwas mga bata ron karnapon. Oh, gina. Ito. Karnap. Marag ka sa radyo. Delikado karon pa jud ko ka. Delikado mao gina mga idol. Ang bata mga idol gikan sa GY gikarnap ko no. Yan nakita ng bata mar. Oh, nikitaan. Karon. Gikarnap ang bata lagi dito gikan GY. Karnap. Karon ang mga ginikanan sa bata, musa kag kaso. Oo. Sa Musaka sila. Asam sila musaka sa Kapitolyo. Kapitolyo sila musaka. Oh, yang ako ba? Ano? Ako bitaw. Lama ka. Aril mo nako duol mo nako ug naay kining Ikaw, si Ernest. oh basta naay hungungiho nga karnapo ng mga bata duol mo nako kay kasagaran ko sa kumadunggan motor magay karnapon. Saan ba? Ito ang bang, ano ba? Libog sila mar. Libog sila diri. Ano ba, Chef? Oh, Di ba ito ang matabag, Chef? Matabag nga. dipinsa na ito ah. Dipinsa nga mga bata dili karnapon kay likado mo na mar. Okay. Kinsa gito nga ni mo tinuod mar? Silman. Jilmar Ababo no? Di, mama, mansi, man. Randoy. Randoy? Oh. Okay, Jilmar Randoy. Taga Kadulawan ra mga mar no? Oh. Sige lang mar kay kana imong gistorya nako nga mga bata pangkarnapon do lang mo nako naamoy katilingadaan ha. Kay payawan siya kay ayang ay bata lagi jiway gikarnap. Karnap ang bata. Oh lagi goyaw na. Sige mar. Babay na tong kuan mar. Babay na. Babay.
Angay. Angay.